Bus, kung saan naman nato yan, bus? Sus, ambot ani uy, wa po gay ko kasabot. Kasi na pa'y matilok da pagkaon ba? Sakit kaya mong tiyan ba? Bus, kung magpadayon ni ba, mamayat yung taan eh. Ay kabalaka, mapamagian nato ni. Uy, grasya. Mau na nitubag sa itong mga problema, bus. Asan mong dito, ha? Makapaniod to na gitaan ni. Magwala diri ah. Basig to dito sa pikas. Tara, bus. Sundan to, bus. Siya rabay gisaligan ni madam. Siya nakabalos mga pagkaon diri. Tara, ato sundan. Tara, pergi. Dali mo. Saan to? Naman sige sunod-sunod. Pangtaon sa pato. Kini kagabilin pagkaon na di bay. Oh no! Tekunsam ni sila. Yung wala na yung plato diri ah. Ay, kita ba diri yung plato? Ulo, oy! Buwan ka ba no? Sabahan. Dito ka yung diri. Ay, wey, panood tong mayroon ba?